Unsa pa man imong gipaaren ako ha? Unsa nga closure pa imong pangita nako nga kaklaro naman atong giingon nga di nako. Sure na jud ka? Sure na lagi ko. Kapila man ka gipanganak, ha? Sure na jud ka nga makigbuwag ka nako? Sure na lagi ko, ha? Kapila naman taon ko nagstorya ni, ha? Kaya dili na ako maghuwat nga ako pa'y imong buwagan. Mo nang ako pa na ang ibuwag nimo. Kaya wa pa ko kasuway na tibukan kung kinabuhi nga ako'y gibuwagan og babay. Tanan, ako'y nibuwag. Uy, timan Cesar. Dili ba jud ka mabuhi? Nang wala ko. Nga pilion man jud nimong bayana. Uy, pilingon. Ano ko taon di ko mabuhi? Daghang kay bugas sa mua. Uy, saan Uy, ka timan bugas? ang bugas na imong ginala. Ako nang pinalit. Uy, pinalit. Hello, purot na yung taon. Ato pa niyaging tuwig doon, usa ka sako nga, 5 ka kilo. Ay, noon saan may taon kay, basta ang ako no na. Wala na ta. Ha? Yung dango na ta ni. Kana jud imong pili. Pilion jud nimo ang kabit. Kay kabit, ano kayo mo kagabit, oy? Ano sa pagkakabit, ano nga, uya ba man ta? Ang tawag na, two-timer. Ha? Two-timer. Kabit jud. Lab. Square. Love square karon. Ayaw lang ko biya. Saryo. No. Final decision. Timan Magbuwang ibili na ta. ka ba jud ka mabuhi kung wala. Dili lagi ka bugas. Nadagang bugas sa mga mukhaon ko buhi kay ko Pero nako. bugas. Ulong aga na inyo ha para na kay makaon ha. Dili nako. Ayo. Ay ko gulit-gulit eh. Tayo! Gikuan man ni. Ka matungkit ani ron. Dili ko nga ng baragi na. Sakto na pila to. Anong daim nagbaho sa minggi? Gawin, ang irok diri nga lubog ka sa tutoy ba? Hindi na. Okay. 4. Okay. Di man daog na ko. Pildi na mo ha. Ako daog ninyo na. Ako daog taon. Kaya akong pildi eh. Dakuan na akong pildi ani eh. O gani, way undang kay pildiro na kay ko ani pod. Ato gining Labay dahil ni Tir. Paitan eh. Makasunod at tiguang eh. Uy, dugay-dugay na eh. Buwan sa nani mo. Ano imong anak. Uy, diha. Patulgar. Hindi naman sabak-sabak. Dugay kayong amahan na uli. Dali na mo din ha. Uy. Labay. Labay. Basta ako din na ko mag-uyab-uyab eh. Mauni, binuangan ka, sakit na kaayo. Maon, magsige ra kag di, pero sige gihapon. Dik na jud guron. Dik na jud ko. Mao gani ay na jud pag-adto. Puro ra ka istorya ba ra nimo nagkuan. Karon ng patulgan mo Bata anak. Ang anak na to Christian isa sila kilak. Di mo to kung anak gud anak ng dambing. Ang usa dai siya. Abay din. Yes. Ra mo? Di mo ka. Di mo ka Mars. Ay, Ano ka ra mo sa intaong ka Mars oy? ay basta ito na. Ay, pero ato ba? Nagbuhay mo si Sarbi? Da gibuwagan ako. Ay, ay, nakit anak ko si Cesar ka ng naing tuyog. Ay, okay ra na Mars kay. What sa okay ra na ka buwag naman sila. Wala na problema. Ilom ba? O gani mo ako jung gisiguro kung buwag na bagyo. Ilaw sa guma. So nakita ni mo nga na babay? Nakita lagi na ako pag agi na ko padong dire. Ang sure. Ay, kisa na ba yan? Ano ako? Basta nakailak anak. Ilang uroy. Nga nailak anak. Ingnan kita sa kadaan sa una. Ay, Unya na uy, ayaw na dyan. Pag nakulak ko, nakuha na ako pili. Dili ko gusto ko makakita ng bayana. Ano gipuli niya ako kamo sa Ay, nila. paglakaw, kadako na kayo pili. Uy, nonsa man siya. Ijikas imong utang na kuha. Pildi ba mo? Ikaw po jikas. Grabe na Di, sa suklian na uli na mo dire. Jikas na ka. Ikuan sa diha. Muadto sa ako. Dako sa gugmang karyo. Ay, nagkatungkuan na lang sa utang sa kalaki. Yun siya nga. Buot ko gugma. Naglibog na jud ko ano niya kay dili na kuno siya pero sige gyapon sa kita-kita. Ba na niya. Mawali ko ta ba ready. Or gyapon muadto gyapon dito lang saryo. Hatag Mars kay ka man ni Pauline Dambing Mars. Padayan ka ni. Kay hatag. Ayun, taon. Ang galing na taon. Still lang. Nako. Pakis ano kunta? Wa mi tao diri ko. Buwagan. Okay lang, kiss, pero ayaw sa gikap sa ubos. Yan ang dulo. Ayaw lagi, ayaw sa nilabti akong private part lagi. Kay, bad na. Unya, sakot kay wapa bita man ang hindi na mga magpapa. Unya na taman lagi ni naghuman. Ingana man na siya gud. Ang sabi. Labang ka kung mo makahuwak ka. Lab lagi tikam.
Siyempre. Pero ayaw sa lagi labti akong ubos lagi kay bad na. Asam na hilabta ng babaw ra. Basta pero Ano dili oh. Yung una ka ng kabaw diha. Sure di ka nga ako yung pilion lab. Sure ka kay kuya ako na itong itong gibuwagan ako. Uyab. Bante ka lab ha. Sige, peace lang ha. Isa ay. Na ano jud ay ka diri? Dili pag isugadaw ang tae. Unsa nam sa nimong giari dire ha? Bagay diha lang kadapit. Ha? Unsay akong giari? Mao ni gipulo nimo nako. Oh, natural. Mupuli gani ko dapat mas gwapa, mas sexy, mas puti. Oh. Yan dapat dili kay masunga pa nimo. Sampo. Walang gani ka kapang Dapat lang. wa gani ka kapang namin pag gikan naman ko sa inyo oh. May kayo ka gokdaw og bungaan. Kabalo na kung ano imong siya gibuwagan. Kabalo na ko. Okay ba? Nalagi ka. Kabo ka. Dili ka man bragod, mo na panabi na ako permente nga di ka magbra. Sig pakita pa rakra sa imong atngan. Ako naman sige kapyot, mabitan ng yat-yat nagmay kapyutan ko na. Kani imong gipuli nako. Kaila man ko nimo. Sa kaila, wa man kay ko kaila nimo, kaila naman kanako. How dare you? Naa kay tato sa luyo no. Say ko na. Ay, don't touch me. Don't touch. You have no right to remain silent. No, way. Naa kay tato. Unyag na itato, naam sa kay tato. Mama sa kaya tato oh. Labsa. No, you have no right to remain silent. Yeah. Kabaw ko sa What? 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 do you mean? Oh. English boy. Oh. Nagtawag di ko kabaw mag-English? I don't care. Huh? I don't care anymore. I don't care too. I know you. Oh, you know me? So I don't know you. What? To you. Selbst one. I know you there. Oh no. You're GC, right? See? Oh, G. GC. Oh, ay, sobra. So, you're so slang. Yeah. Gisa, Gisa. not Jessie. GC. Oh. You're my Jessie. Jessa, aka. AKA, Aka. Say English in high. Why do Wala you na know me? ikaw ka na imong gipili. Puti kayo, gwapa. Oh, why? Oh, itlogan ganda ko. Ikaw pa nang iyahan. Ano kabalo man ka? Oh my god. Nani itlog? Ngano nakaibaw ka? Oy, Si GC ka good. Oh, ngano nakaila ka nako? Kay nagtrabaho man ka sa bar. Para sa mga bayot. Sorry, boy. Makuno. Ay, no. Pakit ako. Ako pa mag-itlog na to in town eh. Ikaw ka. Di pa na to tula-tula. Laban ka ko nimo. Dili na. Taon na ra. Itong babae pagkasa kong pananaw karon. Why in town? Why? Why, Delilah? My Delilah. Kay imo man kong biyaan. Pulihan ko nimo bayot. Mau din di ka magpaikap pinaaral sa day kay Tumoy. Gamay masad ni. Gamay ko tan. No. Ay, nagkanako. Kamu na lang. Kaya na siya. Kamu na lang. Kasi ka ko. Biya ka. Biya ka. Iyo. Ina mo po. Ang ina nyo. Nabisat ang tayo. Okay, Biya ka na.